Hello guys, good morning for today's vlog guys. Mamahaw nami guys, ang oras alas 10 na may buntag. Alas 10 sa buntag guys. Ato ang sulan for today guys is ginamos nga adobo. Ako'y galuto ani guys agang kinig lamas. Dayon natay, unsa man ni bula-bula nga karni, gamay rang butang namo ani nga karni guys, karning baboy. Dayon ang ato ang paborito nga tortang talong. Guys, wala na ko nakalutog sa baw nga utan guys, kay unsa na orasa guys, akong bana kay gutom na daw siya. Pagkahuman guys, og gutomon mi unya kay ako di naman ko manihapon, nami si masimaon nga mamon. Dayon naatay kopya again. Og egg na ko nya panihapon, og milk maora kong kaunon. Ang serpentina ni banana, iara serpentina niya. Ay, ang serpentina ni banana og ang tea. O tea namong duha. Ala, tubig may nakita. Tea. Atay tea. Tea. Imnon paguman og di banana kay mainam siya tea, mosamot kini siya katambok. Tea. Kamot to kaniwang. Naunta guys, good morning everyone. Mamahaw ta. Mamahaw. Tortang talong. Itos no nato sa ato ang sos nga porting lamia ang sos sa puno daghan kay glamas. Ay karon net ko ba ang progress unya di pa ko manihapon. Ayos kit ba? Aman. Tawo na. Balik sa dagan dito ano tuwa sa kuan. Nilabahan. Bagyo. Ato na lang nakuha ni agmang lakaw ta kay ulan din niya. Bola. Tong dam ko. Mahaw everyone. No dong. Bawal kami. Ugma, ingon dahil si Serga, magdahin mo ugma. So, gusto nyo mga tubig agyaw.
Ito, dun na kayo kumakaon mo. May naano na pala ng kailangan ko. Lamig sa daan. Gamit yung karne dibutan. Lamig, dahil ako. Uri na kityam. Kityam. Tempura. No? Lamig no? Ano sa yung tempura di ay? Kadali raman day kay mo ang tempura guys. Moging lami ah. Sa mong bula-bula ang tempura guys. Ito na kaya kityam. Delicious. Haba din dagol. Sakit kaya kung nalunggan anay mo mura kag makina gubaon. Apa ba? Naano dali akong tiyan may nga dili makaog daghan may. Katong wala pa ko nasugod og dai, ibuaya ko. Dagko kay gunit. Aron. Yum. Nami dijaga mo sa tempura kiam ga. Tingnan mo. Ang taon. Takaw na kami ron. Paglungag ka daan may. Ano. Dapat mang manok dito. Ito. Really na pa wala pa. Baka gianan mo po itong mga bata ba? Nangagi ra ba sila dito ganin nga? Taba daw. Nanang di ko ano guys oh. Gusto ko. Gay, abe. Yata na nila daw. Tagor.
engineer. Bagyo siguro niya. Hmm? Bagyo siguro niya. Gapon, ulan man, no? Sud kayo na. Gapon, siyang adlaw. Gapon, kaulan, gapon. Pwede ki para itong Bernes, no? Kalapit at dito. Sa simula mo, dala dito, no? Kung ano yung tubig mo, malakawan. Dito dapat sa ba? Oo, yun. Yung pasada dito, ba? Wow, yung tubig. Damay, sir, kaya na-informal dira. Mabaw ra, yun, no? Dala na to si Mother ano na? Hmm. Sana dira. Ito, man, sudan niya. Di naman ko man hapon. Masugan ako, nakakaon ng ganda-ganda. Guys, so manamig pangaon, guys, pamahaw. Dalan na mo si Mother kani. Gayon dalan po na mo siya ginamos kay paborito kay niya ang ginamos, guys. Itong ginakuan to panganan nga gamay. Ito itutang. Wala naman dahil kay mga kuan gaoy kanang disposable nga Marot, no? sigla na Dali ko. lagi. Di ato kaon, di ato kasi bago. Sunod-sunod na, wala. Sunod-sunod lagi, wala. Napit na eleksyon. Election na. Puro kita rin. Pwede sir na dala. Pwede sir na dalon ang bana ana ay kay mo uban ba po mga ang bana lang at Virgin ana. Diba rin pagdili ni Ronald ilugkod lang. Si Rosel butangan ng daghan. Pagkat pagkaon, uli man sila na pagkaugma. Kapuya po nila, layo mo ka eh. Pero nindot kay kuan ato sa Siargao. Sa Siargao. Hindi na. Kuyan siya. Arin ako. Sila to niya ano. Ako ba istorya rito. Sure give. Dito na kay bilin ang lapad. Ang 50 ka naka-upload pag kuan oy. Kuan ka YouTube. Dua ka YouTube. Naka-upload ko sa Facebook. Sa Pilipinas, malintan. Ito ang masimaon inyo ay mamon. Gayon, kaya napay bagong bayan. Ang ako
Ako ang Doggy Dogs unya guys, ako ram pa sudanon aning tinapa duha ka buok kanihapon nila. Kay makamerkado mi unya guys, gabi naman. Sumaw na ang ilang kuan. Lahang usa na butang mo. Butang mo sa gawas mukhaon na siguro lakan unsa lang gamay. Dati naman tong busuga sa mga langgam kay gihurot man to nila ang kabots. Diya ra sir na ibutang sa teres ang problema ihian ni dagol. Wala ra ba nanin kaon si Inday? Abot tagaan na lang ka nagkatpod si Inday may. Tagaan na to gamay si Dudong pod at least masidlan ng tiyan kay puno na nila tubig mubukad ra mga. Day na? Ya, dako kingis siyo pag-ihog katpod. Katpod ay? Dako ang ising Inday kasi pag-ihog katpod ipakaon si daddy. Nara guys ay. Istorya na to si Inday bi. Day, nako istorya nimo. Katpod imo ha day? Katpod magkuhatag ka ng plato kay. Pagkano na to ay kung virginity. Katpod si Inday. Si Dodong pod, pagkano na to si Dodong gamay yung cat food. Kaya wala mo na sila namahaw guys. Wala man namahaw ng mga kulokoy. So ito na lang ni pagkanon og cat food. Butang sa nato ning kuan dito. Adara din na sila misa di kay mairing din. So. Dayon madto ta sa kwarto kay mukaon daw si Inday o si Dodong gamay sa cat food. Dali na diri. Yay kay guys oh. Ginakaon ta. Mo ni ang kanang libanganan sa kuang earring. Kana humot king kwarto guys kay kana man iyang libanganan. Dili mabaho. Wait lang. Sus, ginoo ko na. May pa mag-iring na lang mo kay mangaon. Di ba mo mangaon sa inyong pagkaon? Yung kanon, pang-iring man di. Pag-iring na lang mo. Ano sa? Sila'y pagkaon ilaga. Sili mo kaon silang pagkaon. Kang sila yung pagkaon ilang kanon. Ano sa day mo? Nya na. Wait lang. Nya na day. Tagaan na day. Mga iring naman hinoon yung mga bataan, yung mga on man hinoon. Uy, nagtulo ang laway. Ano sa mga kadung, uy? Tulo ang laway ng dilantaw. Dudong gamay, dudong gamay, dito. Diri, dagol. Diri, dagol. Dagol dito. Tara, oh. Naunsa, di mo. Hindi ara guys. Si Dagol nagkaon sa katpod. Si Inday nagkaon sa katpod. Si Dudong Gamay nagkaon sa katpod. Nangairing na. Katpod na may hinoy kinaon di naman hinon mga on ani ilang pagkaon na unsab ning mga bataan niya. Napairing na ko nangayo. Kani kay iring na din tinuod. Dari tiger. Discolored. Na, si Dodong o giyak-an o. Grabe Dodong o, yak-an man.
kay manglakaw man gumi guys unya wala man ni sila ning kaon si Inday o si Dudong gamay wala sulod ang tiyan di kanina lang ako ipakaon katpod kay makainom ni sila tubig ani mo bukad ra man ni silang tiyan guys. Dudong gamay na tan-awan na imong style na kanang pagkahatog nimo ba na suko Inday kahatog ba suko si Inday guys kay hamang ilugan. Spad yung simod. Mana ha? Mana? Enough na. Purot ng pagkaon eh. Siloy. Dili lagi din na ba? Nirok ng bataan eh. Oh, no more na. Enough na, enough. Wala na. Wala na. Oh, dugab na si Inday. Nagdugab. Oh, dugab na si Dudong gamay. Ali sila. Rosel, dali, dali. Oh, kang Rosel na ni ha. Mana mo. Nara. Mo ni ang tinuod nga tag-iyas pagkaon. Yung gilugan. Oh, dili na. Oh, tuara ang tinuod nga tag-iyas pagkaon guys. Si Rosel. Nailangan gipang ilugan na guys. Anak ra ha, tama na. Hawa di Inday. Agoy madukol tamang karon. Hawa di tiger. Hawa na, tama na. Nao nangunugab naman gani mo sa kabusog. Hawa na. Dukol na, dukol na. Dili mangilog ha, humana mo kaon. Show me yours. Uy, ano mo kaon ng kanang? Uy, kuan ka diya, mahilo ka. Hawa diya. Pistol. Biwa, man naman nagpamaon, nagtapok naman mo dire. Hawa. Di, ikamot na ako. Kung ako na ikamot og hata guys, kay dagan kini siya makaon guys. Ang kamot oh, nara mami kamot. Na guys, agani siya. Awa dito imong ulo dong. Na basta hungitan ni siya guys, agani siya makaon. Tiger, mana magkakaon tiger? Tiger, ho dia. Once again. Okay, karon nga pagkaon. Pila magkaon atong palad. Nalagan siyang makaon guys basta hungitan. Oh, day. Shimmy almost have it all. And now agad. Let's move on. Pero nga pagkaon, mura magbungi.
atong video. Hoy, naabot naman ka diha. Abi, pagpaalam sa tong video. So guys, sorry na tataman guys. Kaya taas ka ito ang video. So thank you guys sa inyong pag-follow, like, and share sa akong Facebook page, Facebook account, sa akong Reels TikTok. Thank you so much sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel guys. Amping tangtanan, I love you all. God bless. Bye everyone.